mansyon kami nga gamay, kami nagpudyo dito, si mami lang ug si daddy. Ang among trabaho, mangugkubay lang og bulawan, dekorasyon sa among mansyon. Among gitanong-tanong, mantiner lag marijuana, walay laing trabaho, kay pobreng 20 ray auto. Ang among kalipay, tugtog lang sa among piano, ug dinuyogan sa among organ. Ini ka Domingo, muluksong mag-eroplano, magampo sa Ginoo, nga madugangan og barko. Unya pagkahuman sa restaurant kami mamahaw, ang dala namong mga bulawan, pabaylo ag kapeng 3-in-1. Bukid na nga naw-kanaw, sayo namong balikon, naron dili hiyapsan sa mga pulis nga among kalaban. Mao kining matuod, kinabuhing way klaro, mariwanag shabu among negosyo, kundi masakpan mamilyonaryo. Mariwanag shabu among negosyo, initado sa gobyerno.